ng sugod niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta magmadasigon kita. Aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuad siya dito sa kalangitan. Naganda mong puluyan sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog nalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog nalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog nalinon ang nagtuman. Uhaulog nalinon ang nagtuman. Okay, mayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga ng ating paminaw. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga puno kinis makasayuran, mga pasidaan, mga giya o mga pagtulunan nga nagsukad sa balaang kasulatan nga makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo kita mga higala. Amahan na mo nga naa sa kahitasan sa mga langit. Nining gabi na o Diyos, ani anasab kami, nining lain na usab, nga hugna sa tulumanon sa Jesus is our hope. Nagapangamuyo kami kanimo karong gabi na. Nga hinaot pa nga imong ibubo kanamo ang balaan nga espiritu sa matag usa aron mabuksan ang among hunahuna, ang among makasing-kasing, aron ang imong mga pulong nga among mapamatian karon may luna diha sa among kinabuhi nga may mahimo na mong giya sa hustong pagsabot sa kamaturan o pagkinabuhi subay sa imong kaubuton. Bendisyon kami karong gabi na. Mo'y among gihandom o Diyos nga matag-usan namo uban sa among mamnahal kinabuhi aw makigilaan nga kung mobalik si Ginosos wala untay isa namong malaglag kami untang tanan mga andam og makapuyo sa langitnon nga puloy-anan. Nining kabhiuna nagampo kami kanimo sa pinasahi alang sa imong makanakan karon nga dunay giantos nga mga balatian sa lawas, pisikal nga balatian. Naghangyo kami kanimo o Dios nga hinaot pa karong gabhiuna imong tapin-an sa imong balaan nga makamot. Tangtanga ang nagkalaing mga sakit nga ginabatsyag sa makanakan. Aron mabatnan ang himsog nga panglawas samtang nagahulat sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Nagampo kami karong gabhiuna alang usab sa mga kaanak kanimo nga dunay problema diha sa panimalay, family trouble, ang uban financial problem, ug uban pa naghangyo kami nga hinaot pa o Dios ikaw magpataliwala sa ilang mga pagpinahanglan ug magtubag sa ilang mga gipanghangyo kanimo. Nagalaom kami nga ikaw magpatalinghog sa among mga pag-ampo karong gabhiuna kining tanan among gitugyan gisalig nga madawat sa pangalan ni Ginosos nga among manluluwas. Amen. Okay, ato nga gina-welcome no ang tanan nato nga mga suki nga naminaw karon sa ato nga programa. Kutob sa nagpaminawan karong gabhiuna
atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So nagbinugtong taron mga higala tungod kay wala gyud makahigayon si Brother Isaw sa pag-ani dinhi. Si Brother John napa siya sa kahimtangan sa pagpaayo sa iyang bunog. So nag-inusara taron diri og naamoy mga importanteng mga mensahe nga buot ninyong ipadangat sa kahanginan higala. Diri lang diretso og send sa ako nga number kang Brother Libby Claves nga number sa 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Maunay atong number higala nga pwede nga inyong matiksan or pwede ari mo padangat sa inyong mensahe sa comment section nato sa Facebook, no? Aron ato nang matagad ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat din habang mo'y mga greetings ba ngadto sa inyong mga friend. So ato na nga dawaton dinhi malipay baya sana ang inyong mga kahigalaan nga inyong minahal sa kinabuhi nga mopadangat mo og mga mensahe ngadto nila panahon sa ilang mga special nga kasaulugan sama sa mga birthdays, mga higala, mga anniversary or uban pa. So atong gina-welcome ang tanan og kung naaman o galing mo mga pangutana, mga follow-up questions sa pangutana nga ato nga nahisgutan sa nanlabayng panahon, so mahimo na nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga number higala aron ato nang matagaan og pagtagad samtang nagpadayon ta sa ato lumanon sa Jesus is our hope. Okay, ato ding pangumustahon ang atong mga viewers pod sa tibuok nga kalibutan. Kutob sa naglantaw karon sa atong FB Live o kutob sa naminaw sa radio karon, kamong tanan kanasing-kasing nako mga higala nga gina-welcome nini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Kanya pwede namong makapadangat og mga mensahe diri sa ato nga number, no? Diri sa atong comment section sa Facebook aron ato nang matagad mga kahigalaan. Okay, no? Atong ato sang gipahibalo di ay ang mga kaigsunan nato nga membro diha sa Kadwawan SDA Church, no? Nga karong gabi na mao ang sinugdanan sa 10 days of prayer. Naulahi tayo jutay kay Santa Sina mo atong natong first Sabbath sa January o niya dunay magsunod-sunod nga mga kalihukan mo nang nadilatar ang ato nga 10 days of prayer. So sugod karong gabi na o niya alang sa ato makaigsunan nga makahigayon og adto sa church, no? Ato nga ginapahinumduman nga karon mao ang 10 days of prayer, no? Napulo kaadlaw nga pagampo ato nang ipanuluman ang ato makaigsunan sa Kadwawan Church. So magkita-kita taron dito karong gabi na sa sinugdanan sa ato nga 10 days of prayer. Okay, ato sang gipangumusta ang atong mga kaigsunan diha sa mabuli atong mga silingan nga bag-o lang nagagamit og mga makusog nga mga sound system, no? Atong gipangumusta diha sila si Dungmulo Ilanan, mga Ilanan family nga maglanog-lanog na diha ang ilang sound system diha sa bungtod diha sa mabuli. Atong gina-welcome ang tanan natong mga silingan diha sa mabuli. Kumusta diha sila si Tutron Ilanan nga always yun magpadangat tinig mensahe o niya nagapaminaw kanunay. Ato sang gipangumusta sila si Adong Sensor sa Malinog diha, sila si Brother Jack diha, tanan diha mga silingan nagpalibot, sila si Brother Junior Claves, sila si Bobina diha, sila si Phoebe Pasyol. Atong gina-welcome mga Abayon family nga always sunod sa ato nga programa, aniya ngadtos mga Saga family, mga Ipel family,
mayong gabi niyong tanan. Unya nila ni Sister Chari de la Cruz Nogasab nga always gana nagapaminaw ilang whole family. Niya diya sa mga Lipala, mga pamilya sa mga Serapino, o niya mga Sayod family nga tos mga Sinoy. Ato din pasalamatan si Brother Eric Sinoy sa iyang sound system pod diha sa Purok 6 sa Purok Lumboy. Mga silingan diyang naminaw karon sa lanog sa iyang sound system. Kinasing-kasing muna kong gina-welcome. Good evening diha sa ato sad nga pinalanggang Barangay Captain diha si Barangay Captain Cecilia Aladira. Okay, good evening Kap. Oban sa mga Sinoy sad family diha. Ni Brother Roy Asayod, Mr. Galay, nila ni Badtoro Maglasang, Mr. Darling Banisang, ilang mga kabataan diha karon ato nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon. O niya tanan na lang nun atong mga kahigalaan nga nagamit o mga sound system, atong gipasalamatan og mga silingan nga naminaw sa lanog sa mga trumpa nga gipanggamit sa mga silingan. Manghinaot ko higala nga dili makatugaw nato sa atong pagpaminaw ang pulong sa Ginoo, kundi ato hinung ikalipay nga dunay mga pulong sa Dios nga ato nga madunggan. Kay usahay anak raman ta mangandoy og Ginoo panahon nga dunay mga trahedya mahitabo sa kalibutan, pero maayo ganing conditions panahon usahay di kita kahinumdom og Ginoo. Pero panahon na gani mga trahedya mahitabo sa kalibutan, bagyo, linog or uban pa, diot lang Ginoo mo muguwa sa atong baba kay makahinumdom na ta Ginoo panahon sa kalisdanan. Ang maayo higala sa kalipay o kasakasakit atong ikalipay ang pagsangpit sa Ginoo, pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kini atong tulumanon ang uban gipalanog pinaagi sa mga sound system. Usa nis mamaagi higala nga kung wala tay mga Bible, makapamati tas pulong sa Ginoo. Makapaminaw tas pulong sa Ginoo. Wa man tingalay makuha na to, kundi madugangan hinuon ang atong nakatunan mahitungod sa pulong sa Ginoo. Nindot nang madugangan ta, makahibaw tag unsay naa sa balaan nga kasulatan. Nga kung naa sa tay gikalibgan diha sa Biblia, mahimo sad atong ipadangat dinhi sa atong programa. Makapangutana ta, follow up ta, basta mga kinasing-kasing lang pangutana. Kanang pangutana nga nakamay mga tanagod nga nagsukod lang sa nagdumala, wag ito makuha na. Anang pangutana nga medyo may pagkapilosopo kayo, kanya listen na, close-minded ang nangutana, nga bisan unsaon panimog pagpasabot sa pulong sa Ginoo. Di na gyud kasod ang pulong sa siyang unahuna, nga naman sirado naman ang iyang unahuna. Ang gipangandoy sa Ginoo kanang mga tao nga open-minded person, mga tao ba nga abri ang iyang unahuna kay gitagaan manguta sa Dios ug sa labutan nga kining atong sa labutan ato ning gamiton sa pagtimbang-timbang sa kamatuoran o dili kamatuoran. Ang kamatuoran mo sagupon nato kay munay magagiya nato paingon sa kaluwasan. Okay? Adto ta higala sa unahan, palihog no di ano atong pahinumdom sa atong tanan nga mga viewers sa Facebook, nga palihog atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para sab sila makapaminaw ang ato makahigalaan, mga minahal sa kinabuhi, makakutlo po sila pagtulunan sa mga pulong sa Ginoo. So pakigbahin manggod kay ang Ginoo nagsugo manggod sa Mateo 24:14, ingon siya, and this gospel of the kingdom shall be preached unto all the world for a witness unto all nation, and then shall the end come. Mao man sugo sa Ginoo nga matod pa niya, and this gospel, ang maayong balita, iwali sa tibuok nga kalibutan. So kini pagkasulti ma-fulfill ni higala bisan sa atong programa. Nga naman tungod sa pinaagi sa advanced teknolohiya karon, mga internet, no, ang Facebook international man na siya, niya alang nato karon nga naminaw mo share ta natay mga minahal sa kinabuhi nga tuwas laing nasod sa kalibutan
malukop ang pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Kay kining Facebook public man na higala. So mao na nga makasunod og ang Ginoo sumli, and this gospel of the kingdom shall be preached unto all the world. Sugo nas Ginoo for a witness unto all nation. Saksi na ngadto sa tanang kanasuran sa kalibutan. Nya ingon sa Bisaya Biblia, ipamatuod ngadto sa tanang kanasuran ang gusto sa Ginoo nga ang mensahe sa pulong sa Ginoo mapamatuod sa tibuok kalibutan. Wa man Ginoo daniha sila, ipamatuod lang. Iwali munang sa ato din yung programa higala nga Jesus is our hope, ato lang gipamatuod ang naas Biblia. Nara na to og mutuot ang sadili kay gihatagan man to sa Dios og freedom, kagawasan sa pagpili sa kamatuoran og sa bakak higala. Kita tag freedom kay dili gustong Ginoo nga ang tao samaho niya sa karabaw nga hiktan ang atong ilong nga kun asa guyura adto ra pod, gitagaan tag libre, gitagaan tag freedom sa pagpili sa atong gusto. Kung gusto tang maluwas, ang Biblia naghatag na giya. Ang Biblia mo naghatag na impormasyon kung unsay atong buhaton aron ta maluwas. Kung gusto tang malaglag, musupak lang gutas gingos Biblia. Laglag tas katapusan, dihara may pilian. Kay langit ra mag-impierno pod ang gisgutas Biblia. Matinumanon sa pagbalik ni Kristo, yang kuwaon dinhi dalon sa langit. Pero alang sa masinupakon, kauban sa yawa, sunugon o niya sa kalayo sa impierno. So, pili tanin duha. Kita'y magpili. Ang gusto sa Ginoo, nga pahibawon lang ta, maminaw ta, nga naman, ipawaling may balita, ang tuyog tumong aron mapasidan anta, aron por ingkaso o dili ta maluwas sigala, dili na ta kabasol sa atong isikatao. Ang atong basulon, ang ato nalang kaugalingon, ngano nga wata mo sagop sa mensahe sa mayong balita. Sa magod sa panahon ni Noe sa una, gisugo si Noe sa pagmantala nga dunay lunop mo abot, ang dili musakay sa arka, laglag sa katapusan. Labihan dugaya ni Noe pagmensahe, ni abot og 120 ka tuig kay mo sa pagkahuman sa arkag trabaho. Pero ang nakonvert, ang nakabig ni Noe, ang iyariyong pamilya. Pero may gani kayang tibok pamilya na luwas yun tanan. Ang iyang tulok kabok anak, ang iyang tulok kabok umagad, ang iyang usa kabok asawa. Naluwas, walo ra gyud sila kabuok. Ang naluwas kamural mituo sa hingpot sa saad sa Ginoo nga dunay lunop moabot. Sa kalibuan ka mga tawo ni adtong panahona, wa gyud usa ka tawo nga mitulisok kang Noe pag-abot sa lunop. Ang gitulisok sa tawo ilang kaugalingon nganong wa man ta mutuo sa mensaheng Noe. Tinuod man di ay na, tinuod man di ay itong iyang giwali, pero awahin na tanan kay sawa pa ang lunop, gisirhan una ang pultahan sa arka. Ang mga tao hilabihang mahaya, hilak o kagot ang ilang mangipon, apan bisan unsaon awahina ang tanan. So muna nitabo sa una. Unya sa Mateo 24:37 higala, nag-ingon atong basa diya, ang nahitabo sa panahon ni Noe, sulusama unya sa mahitabo sa pagbalik ni Kristo. Ay sulusama sa ato pa, dili padaghanay ang maluwas na may uban manghambugod. Kaning amo mogni isakto kay daghan kami pinakadaghan sa tibuok kalibutan. Ay dili ay sa mas panahon ni Noe jutay ra ang naluwas sigala nga naman kay jutay raman nga mga tao ang gustong magkinabuhi. Dios bala ang kasulatan kay alang sa uban lisod ang pagtuman sa nakasulat sa bala ang kasulatan. Pero ang matinumanon mao ray naluwas. Ang mga masinupakon nga laglag. Mao sa nay mahitabos katapusan ang matinumanon sa sugos Ginoo. Mao sa ni ang gisaarag kaluwasan. Pero magsupak-supak ta higala kauban ni atas yawa sa kalayo sa impierno. Pili taan ni duha. Munang sa ato nga programa dinhi, wa ni pinugsanay, minaw lang ta og unsay maayo mo atong sagupon. Okay, adto na ta mga higala sa
pagtan-aw no, pagbasa dinhi sa mga mensahe atong nakita dinhi sa screen. Kaniya palihog lang alang sa mga kahigalaan natong wa pa makasuway og tan-aw sa ato nga programa sa Facebook Live. I-search lang niyo higala ang DYCM Bugo Adventist. No, DYCM Bugo Adventist. I-follow na niyo kanunay aron ma-updated ta sa ato nga programa. Okay. Adto na ta sa pagbasa no sa mga mensahe nga atong nakita dinhi sa ato nga screen. Okay, niya si Brother Rufino Moreno, salamat sa paglab ug pagpray. Niya pod si Chari Robas Barti. Salamat gyapon sa paglab ug pagpray. Salamat sad sa Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz nga update yung kayo sila ang nag-on air sa atong programa. Salamat kaayo sa atong mabtikon nga station manager diha, si Sir Jesser Bausin Molye og si Sir Renier, no, ang CEO. Thank you kaayo. O gubansad ni Pastor Joel Tirana. So thank you kaayo. O niya mga kahigalan o makaigsunan na to nga naminaw diya karon sa Riverside FM Cebu sa 93.2. Gipasalamatan mo na mo o ginawelcome mo na mo higala sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede saan mo makapangutan na diya kung namoy mga importanteng pangutana may tungod sa pulong sa Ginoo. Okay. Ato ning tanaw sunahan ni apod si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat po sa paglab o pagpray. Ni ato po nakita si Richard Berdin Velarde. Maayong gabi mga kapaglaom. Gikan diri sa Toronto, Canada. Thank you kaayo no. Sir Richard Berdin Velarde. Salamat kayo sa imo kanunay nga pagsunod sa atong programa diha sa Toronto, Canada. Okay, padayon ta higala ato ning tanawon pagyod niya si Brother Ronilo Itang. Happy midweek sa mga kaigsunang tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. Maingon sab kanimo Kuya Livy. God bless sa tanan og maayong gabi. Niya pod si Million Silasol, salamat pod sa paglab ug pagpray. Niya Sister J. Marie Kalapuan. Salamat po, sister, sa paglab o pagpray. Ato pong nakita si Sony Sumayang. Salamat po kaayo sa paglab o pagpray. Niya po si Brother Noel Landau Crystal. Mayong gabi diha, Kuya Livy. Ang pulong sa Ginoo magahataas sa atong kinabuhi. Naminaw mi diri naminaw mi. Drive safe. Naminaw mi. Salamat kayo, no? Drive safe. Pandan mahawak. Lanog ang among Bluetooth. Okay, salamat kayo. May kayo mo ginang pakusgan ang imong Bluetooth diya, Brother Noel Landa. Usasab ni sa mga madasigon, mabtikon o epektibo nga liman. Salamat kayo, Brother Noel. O niya po si Makrita Roidas. Salamat po sa pagpray. Anya niya po si Dong Bob Ritoya. Mayong gabi Dong Libby og sa mga kaubanan watching from Manga Tuburan. Okay niya po si Gerardo Ofiasa. Brad, great sa mga kaigsunan diha sa Kaungkod Church. Okay, mayong gabi diha sa Kaungkod, no? Kay sa unar ba suroy-suroy ta diha sa Kaungkod samtang nagahimo ta groundwork katong magwali ta diri sa San Agustin. Nakahimo kita sa atong crusade sa una diha sa Tinaan sa San Agustin. Nya abot ta og groundwork diha sa Kaungkod. So good evening no sa tanang taga Kaungkod karon nga naminaw sa ato nga programa. Okay, ato sa ning dalikyatan pagtanaw ang pikas nga screen mga higala alang sa mga nag-send og heart, no, mga nag-love sa ato nga program, ang uban nag-like sa atong programa.
niya si Chari Robas Abarte, Florinda Manzo, Gay Marie Kalapuan, Joan Del Sarol, Jimboy Edar, Erixa Sinoy, Emily Gregorio Lagarisa, Bern Ibarra, Aileen Katarig, Roland Neri Ginon, Brian Son Perez, Bing Punay, Nurlan Pagal, Jennifer Golfan Peritos, Roselyn Mainit. So salamat kayo Sister Roselyn sa kanunayng pagsunod din itong programa no. Nanukad ni gikan higala sa Germany. Na sa imong kabisi diha, doon na kay gigahin gayon sa pagtanaw, pagsunod sa atong programa. O niya may siyang gabi ni Sister Belin Mainit diha gyapon sa Germany. Naot pa ang Dios magprotect kanunay kanyo, maghatag kamaayong panglawas o kadasig diha sa pag-alagad sa Ginoo o pag-support diha sa iyang buluhaton. Niapod si Imelda Osabel Boratso, Ginny Rama Fermin, niapod si Brother Ronilo Itang. So good evening Brother Ronilo. Mo ni ang mga naglab, mga higala, aritas mga nag-like sa ato nga program, atong nakita din si Anisieto Priselias, Million Silasol, Noel Landau Cristal, niapod si Dongbab Rituya. Ni ato sa nakita din si Gerardo Ofiasa, Tumaylo Linad Uwait. Niapod si Shirley Fuentes Alconten, Basilio Tiro Notarion Jr., Junior Noiba, o si Brother Gerardo Labetania. So, salamat kay Brother Luloy. Ang Diyos magpanalangin mo uban sa imong family. Okay, ato ning tanawon mga higala, no? Arita sa ato nga pikas nga cellphone, ato ning tanawon mga nag-send og heart po dinhi. Ania si Sister Elizabeth Tunyakaw ni Dia. Niya po Sister Vanessa Maglasang. Ni asad si Sir Matthew Anderson. So thank you Sir Matthew for always following our program. Thank you very much. God bless you. And yes, I say, keep up the great work up in Bugo. I try to like the videos on Facebook also. So thank you Sir Matthew Anderson. Okay, niapod si Brother Domingo Bunukan. Mayong gabi, Badlibi. Ako lang i-greet og maayong pagpaminaw sa nagsunod niining programaha nga nagtaflon sa tuflon sa kamaturan. Tuflon. Salamat sa paglab og pag-pray, Brother Doming. Okay, good evening, Uncle. Happy midweek. So, happy midweek also, Ma'am Rob Claire Mulihon Flores. Thank you for watching. Niya po si Gay Marie Kalapuan. Niya po si Dong Sensor Vargas Sumalinog. Nakiguban po na to. Sonix Otsia. Niya Ariel Jordan. So thank you kayo. Niya ato ning balikan higala pagtan-aw kining ato nga screen. Ato ning tanawon alang sa mga nagpadala og mga dugang nga mensahe. Okay, niya si Roland Niriginon. Ang iyang mensahe, maayong gabi, Brad Libby og Brad Isaw. Welcome sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Og ilabi na diri sa Quezon City og diha sa Cebu og sa tanang kaigsunan. God bless kaninyo, Brad. So God bless also Brother Roland Neri Ginon nga always yun is Brother Roland nga nagsunod sa atong programa. Okay, niapod si Ivan Raico. Tuani sa Kinatarkan Island.
Mayong gabi sa tanan watching from Kinatarkan. So, good evening sa tanang taga-isla sa Kinatarkan, no? Atong gina-welcome sa atong programa. Okay, kutob na lang sa nagtanaw karon, so makahimog yapo mo sa pag-send og mga mensahe aron ato nang tagaag pagtagad mga higala samtang nagapadayon ta dinhi sa ato nga tulumanon sa dinhi sa radio. Okay, before ta mupadayon, maminaw usa tag usa ka awit mga higala kay ako ramang usaron dirigon. Maminaw ta og usa ka awit before nato basahon ang pangutana. Ang pangutana di ay nga atong tagdon karong gabi na. Kung ano nga pangutana medyo follow up ni. Follow up ni nga pangutana sa kagabi nga atong gidiscuss. Nangandoy ko sa bahan di nga tuasa layong dapit unahan dito sa kaugmaon ang langit mahayag ang mga damo kumatuman may kagulanan sa si Kristo, kuyog ko sa kahangturan. Kung ang kinabuhi damagan, sa mga suliran dunay paglaong, sa kaugmaon. Sa kaugmaon, ang langit mahayag, ang mga damo, kumatuman may sa kaugmaon kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Sa kahangturan sa kaugmaon, ang langit mahayag, ang mga damo, kumatuman may kagulanan. Sa kaugmaon, kay si Kristo, kuyog ko sa kahangturan sa kaugmaon, ang langit mahayag, ang mga damo, kumatuman may kagulanan. Sa kaugmaon, kay si Kristo, kuyog ko sa kahangturan. Kay si Kristo, kuyog ko sa kahangturan. Kay si Kristo, kuyog ko sa kahangturan. Okay, padayon tahigala adto natas paghatag og tubag no sa pangutana nga ato nga nadawat dinhi follow up question ni sa kagabi. Pero sa di pa atong tanawon atong screen ni si Christy Layon. Mayong gabi Brad Libby watching from Argawanon. So salamat kayo Sister Christy. Nya may isang gabi ni Brad Pipi diya no. May gabi no bro. Anya tanan diya mga Layon family atong gipangumusta og mga kabatanya, larga og mga pamilyas, mga likigan sa Argawanon. Tanan na lang kaninyo nga naminaw. Niya pod si Brother Noel Landau Cristal pagkaanindot sa mga Christian song basta pulong sa Ginoo.
makapamalandong ang tagsa-tagsa dili kalibutanon nga tukar. Tinood na kay ang pulong sa Ginoo ay na ginakayo nga maghatag kanatog kadasig. O niapoy text test tong cellphone. Mayong gabi Brad Libby. Musta naman si Brad John? Daghan di ay siya og bunog. Brad Libby. Na siya pangus-pangus gagmay siyang bukton man siguro niya. Yang bunog kana na siya yang dughan bunog ra noon wala problema. O niya nagpaayo lang siya. Nagpaayo sa bunog kay sakit-sakit man gyud. Labi na nga wa siya magtumar pod og pain reliever. Muna nga sakit-sakit yung batyago ng bunog nga way pain reliever nato pain reliever yang gitumar kay makapahuway siya sa kasakit. Pero okay na, hapit-hapit na siya siguro makaani ni sa ato nga programa. Okay, adto na ta mga higala sa niapod si Brother Jedel Peritos. Mayong gabi Brad Libby og Brad Isaw. So nagsulo ko ron diri Brother Jedel tungod kay si Brad Isaw napikihan pud siya sa oras wag siya kaani dinhi sa atong programa. So solo taron aniya ang pangutana kagabi mahigala. Follow up ni sa pangutana ni adtong miaging gabi. Ato nakita ni si Romirian Pialante Tumakas. Mayong gabi Brad Libby, happy midweek. Brad watching live diri sa barangay Tigbao. Tigbao, Calatrava, Negros Occidental. Thank you kayo no for watching. Romirian Pialante Tumakas. Okay. Mao na ni pangutana mga higala nga ato nga tagaag pagtagad. Okay, asa na to ha? Ato tong tanahon kay okay, diin to na to na butang tong pangutana ha. Okay, dirita sa kuan kang Brother Isaw nga gi-forward kay diya diri ang iyatong gi-send gisend dia dinhi Isaw. Okay. Mao ni pangutana mga higala nga ga-follow up kagabi ingon dinhi nga nagtuo nga Dios kay si Mrs. Alex Leaban mo gani ka-text ni on R aniya iyang text sa iyang gichatan si Mrs. Alex Leaban nagtuo nga Dios si Kristo sama sa pagtuo sa Katoliko samtang si Kristo nagtudlo ngang amahan usa lamang kamatuod nga Dios. Okay, muni iya nga pahayag ni on-ar nga nagtuo kuno ta nga Dios si Kristo. Sama kuno sa pagtuo sa Katoliko. Samtang si Kristo nagtuo ngang amahan ang usa lamang kamatuod nga Dios. Okay, salamat sa pangutana. Kay ang iyang gibasihan dinhi nga ang SDA kita dinhi nga sama ra po kuno ta sa pagtuo sa Katoliko nga si Kristo Dios. Naba sa husto bisag dili may Katolik dili no. Naba sa husto nga pagtulon as Katoliko, dili man tanan sayop, dili man tanan nga wa na subay. Kining mahitungod sa pagka-Diyos ni Kristo. Naana sa Bible ligala. Ang Seventh-day Adventist nganong nagtuo nga Diyos si Kristo tungod ka na as Biblia. Nagsulti kani si Kristo, nagsulti kuno, samtang si Kristo nagsulti ngang amahan. Usa lamang kamatuod nga Dios. Usa bitaw ka matuod nga Dios ang amahan. Unyag si Kristo pod usa ka bugtong anak nga Dios. Mabasa ba na? Aton tanawon ba?
kay si Kristo may nagsulti sa Juan 17 nang gibasihan ko nimo, no? Ono nga tos 3, nagsulti ni Kristo. Wa mo tay problema ana, wa gitoy sopak ana higala. Pagsulti ni Kristo kay tinuod man nga ang amahan Diyos mga higala. Okay, atong gipasabot kagabi nga sama sa 1 John 5:7 atong gibasa ang King James Version nga English. Nagingon ang Biblia, for there are three that be record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. O sara, gani si Kristo yang amahan, ingon man gani si Kristo sa 1:30, ako o ang akong amahan, usara. Father, lain na nga persona, ang Son, lain po na nga person, pero usara sila sa pagka-Diyos, mga higala. Kung nagingon sa 1 John 5:7, silang tulo, usara. O, usara ka Diyos. Kay ang pulong Diyos, usara. Mangutan na kagusay itudo sa SDA, may tungod sa pagka-Diyos ni Kristo. Dili, tulo ang Diyos. Wa mi nagtudlo og tulo ang Diyos. Usara ka Diyos nga adunay tulo ka persona ang Diyos. Unsam ng tulo ka persona? Amahan, Anak, og Espiritu Santo. Ang Amahan Diyos ba? Diyos ang Amahan. Ang Anak Diyos ba? Diyos ang Anak. Ang Espiritu Santo Diyos ba? Diyos ang Espiritu Santo. Pila ka Diyos? Tulo? Dilay usara ka Diyos. Dunalay tulo ka persona. Okay niya? Tan-aw na to, wa man tay supak nga si Kristo nagpaila nga Amahan Diyos. Ang pangutana, ang Amahan, unsa may pagpaila niya mahitungod sa iyang anak. Unsa may pagpaila? Atong tanaw na, dinis nakasulat sa libro sa Hebrewhanon. Arita sa Hebrewhanon. Naidaghang version nato sa Bible inigala nga atong ikatandi-tandi, no? Aron malutaw yun ang tinaw og tinuod mga kahigalaan. Atong basahon dinhi. Sumala sa Hebrewhanon 1:8 og 10, mo man atong basahon. Ari ka magbasa mga higala sa Biblia nga kanang ni George Lamsa translation, mo ni atong mabasa sa 8. But of the Son, he said, kaning he, ang Father na, apan mahitungod sa anak, siya nagasulti. Unsay gisulti? Thy throne, O God, ang imong trono, O Dios. So ang gisulti sa Amahan, ngadto siyang anak, ingon siya ang imong trono, O Dios, kinsa ming O Dios, mao si Kristo. O arita diri sa unahan. Lain na nga version. Ari ka sa contemporary English version kaning CEV. Akong basaw na, mao gyapon nga verse sa 8. But God says about His Son, you are God. O gitin-aw na gidiri o. Apan ang Dios nagasulti mahitungod siyang anak. Kinsa ni? Ang Father. O sa gisulti sa Dios nga Amahan, you are God. O sa tawag sa Amahan siyang anak? Dios. Kung nintuo ta kang Kristo nga pagsulti niya ng Amahan bugtong Dios, ngano di mo ta musulti gisulti, di mo ta mutos gisulti sa Amahan ng iyang anak Dios, di na sabton nga duha na sila. Usara kapag ka Dios, tulo sila ka persona. So, ang ato na ba sa Bilis, Amahan, gisulti sa Amahan sa anak, you are God. At masawanan siya. Ari ko mabasa sa ang pulong sa Dios nga Biblia higala o sa International Bible Society. Muna ito mabasa sa Jews. Og midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak, ang amahan ni kay iyang anak man. Og midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak. Ikaw Ginoo, mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. O niya gipatina pag-isamahan. Gisulti pag-isamahan nga matod pa niya dinhi.
ang iyang anak gitawag nga Ginoo. Ingon siya, og ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan. Nagbuhat sa kalibutan ba? Og ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Gipamatud-an sa amahan nga ang iyang anak Dios og ang iyang anak Creator pagyud higala. Dios nga magbubuhat. Kinsay nagpamatuod? Ang amahan. So Bible based man ta, ato nang gituruan kay munay naas Biblia. Kay kung ato ning isalikwa higala, di na ta magtotoo sa Biblia. Kung ato lang pili-pilion ang Biblia, kung unsay atong magustuhan, na wag na ayo. Wa na ayo nga pagtulunan nga magkuha lang pipila ang tuhuan og daghan ang gisupak. Naana sa Biblia, nagtuo ba mi nga ang amahan Dios nagtuo kay naa sa Biblia? Nagtuo ba nga anak Dios nagtuo kay naa sa Biblia? Yang uban kay igo na nagtuo nga ang amahan Dios ang anak lili. Laksiyon na nga bersikulo. Kung munang kalakiha. Imo daladalahon ang Juan 17 na lang 1-3 ay nagdalhan ng uban. Kadi mo na ni mo tuhuan ang uban nga gisulti sa Biblia. Klaro, ang amahan gid nagsulti ana nga ang iyang anak Dios. Okay, ato paginindugangan mahigala. Arita kang San Pedro. Siyang sulat unsa may gi-contribute po di San Pedro. Atong mabasa ni sa The Living Bible anya sa 2 Pedro 1 mga higala. Ang mabasa mao ni. Ingon ni from Simon Peter, and servant missionary of Jesus Christ. To all of you who have our kind of faith, the faith I speak of is the kind that Jesus Christ, our God, maimo na yung San Pedro, our God and Savior, di atong Dios og manuluwas, give us how precious it is and how just and good He is to give the same faith for each one of us. Klaro na. Jesus Christ, sa ganito, our God and Savior. Kinsay nagsulti, nagpamatod ani? Si San Pedro, mga higala, Apostol Pedro. Mituo mi San Pedro, mituo mi sa gipayag San Pedro, nga si Kristo Jesus, ingon ni atong Dios, og manluluwas. Gato, makapag-Bible. Karon, ari sa kang San Pablo. Ari ta kang San Pablo. Mao ni gisulti mga higala. Pahayag ni San Pablo. Ako basa na sa Tito 2:13. Ingon San Pablo nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Naapon yun San Pablo. Si Hesukristo nga atong dakong Dios og manluluwas. So si San Pablo kauban namo sa pagtuo. Si San Pedro kauban namo sa pagtuo. O niya, ang amahan kauban sa namo sa pagtuo kay nagpaila nga si Kristo Dios. Arita kang San Juan. Kini San Juan higala mo man iyang gibasihan ang atong higala ang kaning Juan 17:1-3. Pero tan-aw na to. Maoban unsa may pag-ilan sa wa na ba mutuo San Juan nga si Kristo Dios? Atong basaw na. Dinito sa Juan ang iyang gibasa ang 17 man. Arita sa sugod 17 sa bersikulo 1 sa kapitulo 1 sa Juan. Bantay ako basaw dinhi. Sa Juan 1:1 og ngadto 3. Ang 1-2 mga higala atong basahon. Mao ni atong mabasa
Anita magbasa sa Contemporary English Version. Ingin itong basa. Before anything else existed, there was Christ. Ang sa The Living Bible ni, sa unog dos, ang gibasa. At sa The Living Bible nga version. Ingin before anything else existed, there was Christ with God. Usa kuno, sawa pa kuno mutungha ang tanang mga butang, aduna nay Kristo nga kauban sa Dios nga mong amahan. Ang sunod din He has always been alive and is himself God. Siya kanunay buhi ug siya siyang kaugalingon Dios. Kinsa man ni ang Kristo nga kauban sa Dios. Siya siyang kaugalingon Dios. Dios mo na mito ani kang San Juan gaingon ang tres. He created everything. There is nothing exist that He didn't mix. Gipahayag ni sa tres, gagingon ito nabasa, iyang gibuhat ang tanang mga butang ug walay butang nga mitungha nga dili binuhat ni Kristo. Klaro na. Sumunay na as Biblia. Kay mamunay gisulti sa Biblia, ato ng tuhuan ning tuo nga si Kristo nagpailang iyang amahan Dios. O niya, si San Juan nagpaila na. O niya, San Juan Japon, nagpaila nga kining Kristo nga kauban sa Dios. Dios dahil na siya. Gipawag pa yung San Juan, tanang mga butang iyang gibuhat ni Kristo. O way butang nga mitungha nga dili niya binuhat. Klaro na. O di Arikas Contemporary English Version, kining versikulo 1, Juan 1:1, muna ito basa. In the beginning was the one who is called Word. The Word was with God and was truly God. Sa sinugdan, mong usa nga gitawag og pulong. Ang pulong kauban sa Dios, kinsa man ni sa diri sa The Living Bible, ang Kristo mao ang kauban sa Dios. Ngayon gusto na din and was truly God, og siya matuod nga Dios. Mao man ay gipala sa Biblia ato sa gupon. Sumuhinungdan nga dinhi sa ato nga programa sa Jesus is Our Hope, ato nang gipatud, ato nang pamatod higala tungod kay Bible based man ha. Mao man ay basis Biblia. Sa di pa ko padayon, ako saning basahon ang mga mensahe, mga higala niya si Sister Leah Muñez sa Manila ni Nanukad. Wala pa jud matagbaw ang nangutana. Wa pa jud. Murag kauban ni mus una siguro Marsilia kay sawa pa ka ma-SDA hadiha magkagikan aning pondoka. O niya po si Siring Ripahay Dokyo, mayong gabi Brad Libby. I'm watching from Lapu-Lapu City. Asaman si Brad John wa pa siya nagpaayo patos iyang bunog. O niya Brother Mrs. Alex Liaban, salamat sa pag-pray o paglab. O niya, amin. So thank you kayo Brother Moses. So atong i-continue mga higala. Okay, nagpadayag si San Juan ha, atong nabasa din nga si Kristo tinuod nga Dios, truly God. O niya, arita sa 18, arita versikulo 18, arita magbasa aning New World Translation sa Jehovah's Witnesses ni nga Biblia. Muna itong mabasa walay tao nga nakakita sa Dios sa bisan unsang panahon. Ang bugtong gianak nga Dios, bantay ha? Ang bugtong gianak nga Dios kinsa anaa sa dughan samahan mao ang nagpatin-aw kaniya. Unsa si Kristo? Bugtong gianak nga Dios. Dios nga anak. O niari ka sa mayong balita nga Biblia, kining Catholic Bible. Muna ito basa wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios nga amahan. Apan gipaila siya kanato sa bugtong anak nga Dios. Bugtong mantong amahan nga Dios. Ang anak pod
bugtong anak nga Dios. Okay. Ari kasanahan nga versus Biblia. Muni atong mabasa. No one, sa contemporary version no one has ever seen God. The only Son who is truly God and is closest to the Father has shown us what God is like. Kiklaro na gibro, walaw usa nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak kinsa matuod nga Dios nag-anam gyud kalig-on mahigala. So daghan nga bersikulo sa Biblia nagpamatuod mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo. So ang ato dinhi kay ang pulong sa Ginoo kamatuoran man ni sa Juan City ug ang tawo maluwas man pinais kamaturan atong sagupon higala. Isalikway nato ang sayop nga pagtudlo sa gupon natong kamaturan aron sigurado nga sa pagbalik ni Jesus kitang tanan maandam og mga luwas og makapuyo sa langit nun nga puloy-anan. Okay, wa naman tay time miabot na magyud ang panahon sa dili hipahingpit tapuson tutulumanon niya atong minsan. Okay, magamputan. Amahan namon as mga langit tining gabi na o Dios. Salamat sa imong mga pulong. Tuguti nga buhi kini magpabilin sa panumduman. Magagiya ka namon tanan paingon diha kanimo. Kaniya magisalig sa ngalan sa Kristo manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope. O kaninyong tanan ang mga suki o mga pinalanggang tipaminaw. Sa ngalan usab nila ni Brother John dito, Brother Isao dito, Pastor Joel Tirana, ng atong Riverside FM Cebu nga nag-hook up sa tulumanon. Kini inyong higala, Brother Lubit Labis, maayong daghang salamat o maayong gabi kanatong tanan.